The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We must remember ourselves that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth no matter how much it may hurt the hearers. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Mayong buntag kaninyong tanan ug sa sunod nga mga gutlo ato kining igahin sa atong pagsusi sa atong kaugalingon kung napaba kita hambin nga mga sala ba sa una-una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, kini mahimong babag, stumbling block sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug mao nga gikinahanglan nga ato kining ikumpisal ngadto sa atubangan sa Dios. Ginamit ang prinsipyo, the recovery technique of 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diha umani mo gamita ka ng maong bersikulo, imong gituhuan ka na huwag imong gamiton, then ikaw maandam na usab sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya makalihok naman ang Espiritu Santo sa function sa iyang responsibility nga maong pagtudlo sa iyang kamatuoran.
Apan alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo niya sa imong kinabuhi, giawhag ka, gidapit ka sa tuo ni anang bersikulo sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nga nagasulti sa in English. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Therefore sa hilom agig pangandam magampo kita. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this new day nga imong gihatag kanamo, O Dios. Salamat, O Dios, ni ining higayon nga makapadayon kami sa tuon sa imong balaang pulong, your precious word. And this is our privilege. So, also as an opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. Nagapasalamat kami kanimo, Dios, nga niya kami nagapuyo so niining katuigan sa simbahan, the church age, ug dili sa ubang katuigan nga diin gihatagan mo kami sa daghan nga mga kaayuhan, so much, and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. Busa nagaampo kami nga ang Espiritu Santo magahagit karamo regarding the things that we're going to take up ni ining adlaw. All this we ask in Christ's name, our Lord and Savior. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala o mga kaigsuunan. Ni ano sa kita, ni ining atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube, ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magapasalamat kita sa Dios sa iyang paglugway sa atong kinabuhi, iya pa kita gipabuhi hangtod ning higayuna. We are in good health, we are alert, with a clear mind, we are alive, we are still breathing. Kining tanan, gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Nining adlaw, magapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios, ug niya kita dupot ni ining atong hilisgutan nga giuluhan kini og the doctrine of the supernatural life. Ang doktrina sa dili kasagarang panginabuhi. Okay? So kung andam ka, atong sugdan. Unas tanan, ang paagi sa Kristohanon sa pagkinabuhi o pagkinabuhi nga Kristohanon, dili kini kasagaran nga paagi sa pagkinabuhi. Ug busa tungod niya na, it requires a supernatural way of life or execution. Nagakinahanglan kini og dili usab nga kasagaran nga paagi sa tuman ini. Ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, usa ka dili kasagarang paagi sa pagkinabuhi. Og tungod ni ana kini nanginahanglan og usa-usab kadili kasagarang paagi for its execution. Ang usa sa mga paagi sa pagtuman niini mao ang pinaagi sa pagkinabuhi sa gitawag og kinabuhi nga may pagtuo nga nagadala o pagpahulay, the faith rest life. Ang kinabuhi sa pagtuo nga nagdaag pahulay o nga diin unas tanan ang magtutuo mo angkon og saad sa Dios. He claims God's promise o promises. Una kana, ikaduha, iyang tutukan og maayo ang pagabuhaton sa Dios sa iyang suliran nga giatubang
ug ang ikatulo mao ang iyang pag-relax o pagbati niyang kahayahay tungod kay iya namang namatud-an because of his strong faith. Umikan sa lig-on niyang pagtuo nga ang Dios mao na karoy nagakontrolar. God is in control. Okay. Karon atong ipadayon kini. Musugod tas pagtukbil sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagkamagtotoo. Ingon nga bag-o nga Kristohanon, ana atay maingog lag time nga diin sukad kang nahimo nga usa ka magtotoo ni Kristo hangtod sa imo ng pag-connect ngadto sa imong pastor o sugod niya itong higayon na at that moment nagatubo ka na spiritually pinaagi sa imong pagtuon sa doktrina sa Biblia everyday matag adlaw. Karon sa akong bahin when I was saved diha ko niya nagiingon ta nga lag time sud sa dulan sa usa ka tuig. Una pa ako makahibaw nga diha di ay plano ang Dios sa akong kinabuhi. Labihan ako sa pagkaway kabangkaagan sa Biblia nga diha gani ko higala nga akong giingnan siya. Bay, tungod kay luwas naman ko, di narabagyo ko makasa. Kung naibaw ka kung sa iyang reaksyon sa akong giingon niya, saba diha bay, imo ang pagkataon, nabuang ka na ba? Husto siya. He was right. Tinuod man po nga, di nagyug ko buot pang makasaapan within a few weeks, human akong maluwas, nakasaag ko. O nga akong old sin nature, regain control sa akong kalag. Kana nagpasabot gyud nga maunay dangatan sa atong kalag kung kuwang patagpulong sa Dios diha sa atong kalag. So, atol sa akong tuig nga long time, misugod ko sa pagkaamgo sa akong kaugalingon nga nanginahanglan gyud ko sa pagkat-on bahin sa Dios. Ingon man bahin sa iyang directive will sa akong kinabuhi. Tinuod nga nakahimo ko mga sayop nga mga desisyon sa wa pa ko maluwas. That's true. Karon nga nahimo na akong Kristohanon, buot kung magpakamaayo pa. I want to be or to do better. Nakaamgo kog dugang, agkadtong mga sayop nga mga desisyon nga akong nahimo. Mi resulta lang yun og daotang mga sangputanan. They resulted in bad consequences. Ug nga kadtong maong mga daotang consequences, mihatag na hinoon nga ni kanako og paglimiti sa akong mga options. Ang Dios miabli og bag-o nga pultahan alang kanako. God opened new doors for me. Ug kantong nangausik ng mga kahigayunan, missed opportunities, di namang yun tumubalik. Ug mao nga ako nakatunan ning bahina ang kamatuoran nga gipadayag diha sa pulo sa Dios nga atong mabasa diha sa Oseas 8:7 nga nagaingon og kay nagpugas silang hangin, bagyo ang ilang anihon. Sow to the wind, reap the whirlwind. Tungod kay nagpugas man kita daotang mga desisyon, ang atong anihon mao ang kayubos, disappointment, ug kasubo, heartache. What ay mahimo niya na? Kitang tanan, igo gyud ana. Igo kita. Di ba? Kaya ang prinsipyo kung nagpaluyo ini mo kini. Daotang mga desisyon mo resulta sa usik ng mga kahigayunan. Bad decisions do result to wasted opportunities. Ang maayong mga desisyon mo resulta sa labihan kanindot ng mga panalangin. Good decisions do result to wonderful blessings. Ang akong desisyon nga tuuhan ko si Kristo ingon nga akong manluluwas.
nakausab sa akong kinabuhi ug nagagarantiya nga I will spend eternity with Him in heaven, nga ako magakinabuhi sa eternidad uban kaniya didto sa langit. Mao'y hinungdan ang labing mahinungdanon ug labing bililhong desisyon nga akong nahimo sa tibukong kinabuhi maong pagtuo ko ngadto sa buhat ni Kristo didto sa krus. Ug alang sa tanan, kay wa may exempted niini, alang sa tanan, ikaw higalang nagpaminaw nining mensahe sa kaluwasan. This is the most important decision that you will ever make. Well, ang mga desisyon nga imong himuon sa imong kinabuhi, human ka maluwas, labihan sa pagkamaynungdanon usab. Kay nga naman, tungod kay kanang mga desisyon na maoy mo determinar unya sa imong mga panalangin dinis panahon, blessings in time, ingon man sa imong mga ganti na unya didto sa eternidad. Si Moises nangayo og kalamdagan gikan sa Dios sa iyang pag-ingon og busa, paamguha kami sa kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Ikaw sa bigsoong magtotoo, fellow believer, gikinahanglan mo ang pag-organize sa imong adlaw carefully kung tinguha mo ang pag-angkog kaalam, wisdom sa Dios. Kini nagpasabot, nini mo sunod. Nga imong ikumpisal, hinganlan ang imong mga sala kung makasala ka. Sanglit, mao man ka na mando. Sugo man ka na sa 1 Juan 1:9 sa tuyo nga mapunan ka sa Espiritu Santo. Nga imo nang nakaplagan ang tukma mong pastor magtutudlo, your right pastor teacher, kinsa nagatudlo gikas binasihan ang iyang pagtudlo sa original nga mga pinulungan, one who teaches from the original languages. Kana nagpasabot nga imo nang gibuhat ang mando sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi. Ug imo na kining gihimo ingon nga imong pasiunas kinabuhi. Your number one priority sa imong kinabuhi. Imo na unyang mamatikdan unsa gayon kalunhaw, ka-refreshing sa in English pa, sa makalagsik, makapapiskay sa kasinatian sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios. Ingon nga bag-ong Kristohanon, ingon nga a new saved person, a brephos, mao kanay Greek word, brephos, usa pa ka masusumag totoo, uhaw pagayod ka sa kamatuoran. Pinagis pag katimos o pagkabugos absolute sa kamatuoran sa pulong sa Dios, matagbaw ka ng imong kauhaw. Kung magpadayon ka niya ng imong pagka masulundon, your obedience sa pagtuon sa andaw sa pulong sa Dios, your thirst, kanang imong kauhaw, padayonon sa pagtagbaw. It's continually quenched. Kung kanang imong kalag, magmalinawn. Your soul is going to be at peace. Uban sa doktrina nga ana diha sa imong kalag, ning tapot naman diha, imo nang magamit ang mga prinsipyo sa Dios nganha sa imong paghimong mga desisyon. Makahimo ka na sa pagdesider o paghimog desisyon gikan sa dapit sa kalingon from a position of strength o diha sa una sa Dios, God's viewpoint. Ingon nga Kristohanon, yano ra ang imong tumong sa kinabuhi, ay goal in life. O kinimaw ang pagkat-on sa pulong sa Dios o sa paggamit niya ng maong kahibalo nganha sa matag desisyon nga imong himuon. Ang kinabuhing Kristohanon higala, maura ang paghimog mga maayong desisyon matag adlaw, pinasikan sa mga prinsipyo nga imong nakatunan gikan sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Ani ay principle din
Ang pagkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon, nagkahulugan og pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Nahinomdom ka ba sa nag-eskwela kapag first grade? Kung eskwela o hingsod ka lang sa klase usag tunga ka oras sud sa semana, waon ta ka ma-promoted. Di ba? Magkalisod-lisod yun unta kag tuon sa basic reading o arithmetic. Di ba? Nasusama pod nga pagtandi nining bahina. Kung pananglit mo simba ka lang sa usa o tunga ka oras sud sa semana, magkalisod-lisod po ka sa pag-struggle sa first grade spiritually. Sakto? Gikinahanglan usab nimo ang sa usa og tunga ka tingkaon, a meal and a half sa matag semana aron nga metabolize nimo ang gikinahanglang makapahimsog o makapalig-on nga nutrients alang sa imong lawas, your physical body, sa tuyo nga makatubo o makapalihok nini sa husto to grow and function properly. Di ba? Kaya unsaon pagtubo spiritually pinaagi lamang sa usa og tunga nga spiritual nourishment matag semana. Di gyud na mahimo. Kay paminaw, ang pagtubo ngadto spirituhanong paghamtong nanginahanglan kinig matag adlaw, masubayon o malahutayon, pinadayunon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Maura ka na'y paagi nga maugmad mo. You can develop sa imong Diyos nung ang imong Diyos nung bokabularyo, a divine vocabulary. Diyos nung panghuna-huna, divine viewpoint. O sa kapersonal nga pagsabot sa kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi. Hinumdumi yun. Hinumdumi kiniigsuong magtotoo. Nga ang metabolized spiritual food mao ang imong panalipod gikan sa pagkahimong ulipon sa mga detalye sa kinabuhi o pagkabiktima sa kabalaka o kakuyaw. Unsa may gisulti diha sa Isaias kapitulo 40 versikulo 31. Isaiah 40:31. Apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manglakaw og dili maluya. Pinagig malahutayon, masubayon nga exposure nimo sa doctrinal nga pagtudlo, doctrinal teaching, imong nakatunan ang paggamit sa napulo ka mga paagi sa Dios unsaon sa pagsulban o mga suliran sa kinabuhi, God's 10 problem-solving devices. Dili kasagaran ang pagdisenyo sa Dios niining mao nga mga paagi sa tuyo nga makalikay ka sa mga katalagman sa imong kinabuhi nga mamahimong kabug-at o kapiot, stress sa in English pa, o ingon man mamahimong mga sa una-una, MAS or mental attitude sin. Tinuod, moabot kanimo ang mga suliran. Di ka kalikay niya na. Apan, dili kinahanglang makabalda o makahasol ka na kanimo. O ka makapawa kininimos kadasig o makapalusno kini sila nimo. Diha sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 12, James, chapter 1, verse 12, kini nagkanayon o bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa purong-purong sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Bisan pa dihas kamatayon, ang katalagman dili kinahanglang mamahimo kini siyang kabug-aton o stress. Matud pa diyan sa Salmo 23:4, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok
kay nag-uban ka man kanako, gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod nga bunal. Sungkod o bunal. Principle. Dili kalikayan nga moabot ang katalagman. Apan ang kabugat imong kapilian. Sa in English, adversity is inevitable. Stress is optional. Okay? Sa laing punto sa doktrina, ang paagi sa pagkat-unog doktrina, mahulagway pinaagig tawag unta dinhi og Operation Z. Zeta ba? Z. Okay? Ako lang kang pahulagwayon. I'll just let you draw in your mind. Ihulagway ang dakong litra nga Z. Okay? Litrang Z, zeta, like the word zero. Okay? Diha sa nga bahin nini, o tumoy nga bahin sa ibabaw ba, mao ang pastor magtutudlo. Okay? Karon, sa ibabaw sa litra nga Z, mao ang teaching ministry sa Holy Spirit. O ang pulong sa Dios, o in short, ang doktrina nga imong nadungog tungod sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanimo, mudong kini didto sa imong human spirit, tawhanong espiritu. Og automatic kining doktrina nga imong nadungog, automatic kining dad-on sa Espiritu Santo ngadto sa ubos. Left nga bahin sa litra Z. Ug mahimo kini siyang gnosis, meaning kahibalo. Gnosis, Gnosis, gnosis ang pronunciation niya na. Greek word, meaning kahibalo. Karon, sa panahon nga imo kining tuuhan, once you believe in it, ang Espiritu Santo mubalhin o iyang ibalhin ang doktrina ngadto sa tuong bahin, tuo o kinaubsang bahin sa litrang Z. O kining doktrina mahimo ng epinosis, meaning kaalam. Epinosis. E-P-I-G-N-O-S-I-S. O imo guning binisayon pag-pronounce epignosis, pero ang right pronunciation is epinosis, meaning kaalam, wisdom sa in English. By the way, ang Operation Z nanginahanglan og upat ka butang. Ug mao kining mosunod. Una, ang pastor magtutudlo nga mao ay nagapadayag sa pulong sa Dios sa husto nga pagtudlo. Ikaduha, ang pagpuno sa Dios Espiritu Santo. Ikatulo, ang pagsabot sa pulong sa Dios. Ikaupat, ang paggamit sa pulong sa Dios, the application of the Word of God. Na diha sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 19, kini nagkanayon. Hinaot pa unta, nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo, ug sa ingon ni anak, makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Now, kung ang magtotoo ana sa pakigambitay sa Dios, fellowship with God, meaning, mi rebound, mi kumpisal na siya, nan why siya hinganling mga sala. He has no unconfessed sin sa iyang kinabuhi. This time, ang Espiritu sa Diyos Espiritu Santo mupunit, mudahan niya ng academic information nga gitawa og gnosis ngadto sa kalag sa mao magtotoo, ug mutabang ang Espiritu Santo kaniya sa pagsabot nini nga girepresentahan sa badlis sa litra nga Z o zeta. Sa dihang mga sabot ang magtotoo niya ng maong kasayuran, kini ilihok tadlas sa kinaubsang dapit sa litrang Z, cycled across the base of the Z, o kini karon nahimo ng epinosis, ang kasayuran nga na-metabolize nga sa iyang kalag.
Ang epinosis, by the way, mao ang full knowledge, bugos nga kasayuran na sabtan, gituuhan o gigamit. Mao ka na metabolized doctrine. Paminaw, ang Biblia din sa Episo 4:13 nagkanayon, gagikinahanglan ta nga hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo, complete knowledge mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Kining mahingkod hangtod makakabot kita sa pagkahamtong spiritual maturity. Mo naibot pasabot. Diha sa dapit nga na maangkon sa magtutuo ang epinosis, ang positibong kabubuton sa pagtutuo, positive volition, nuntan pa kini sa iyang pagtuo, nabalhin o na metabolize kini nga kasayuran. Ingon nga way kapuslanan alang sa gigutom nga tao ang pagkaon, mao man usab ang kasayuran nga naa sa pangisip, wa kini kapuslanan kay wa man kini sabta o gamita. Giyon sa ni pagsabot sa magtutuo, mamatikdan kini sa iyang panlihok. Nasayran niya ang kabubuton sa Dios ug iya kining gituman ug gisunod. Ang Dios nagamando kanimo nga ikaw mutubo diha sa grasya ug sa kahibalo ni Ginoong Hesukristo. Segundo Pedro 3:18. Ayaw na nakalimti nga bersikulo. 2 Peter chapter 3 verse 18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kinahanglang i-metabolize ang pulong sa Dios. Bansaya, practice His teachings, bansaya ang iyang mga pagtulunan, ug sunda ang iyang mga mando. Tinuod, nga dili sayon ang pagpahimutang og consistent routine sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang masubayon, consistent, nga naandang buluhaton adlaw-adlaw. Dili kini sayon. Apan kinahanglang imo kining buhaton kon gihigugma mo tinuod ang Dios. 1 Juan 5:3. Aron ka motubo spiritually, gikinahanglan. In fact, God's system demands nga ang pastor magtutudlo, kinahanglang eksakto, accurate ang iyang pagtudlo sa pulong sa Dios. Ug ang magtutuo makasabot sa mga pagtulunan nga iyang gitudlo aron iya kini maggamit unya. Mao'y hinungdan nga mahinungdanong desisyon ang imong pagpilig pastor magtutudlo. That's very important. Well, sanglitsagad sa atong panahon ato mag-i-google or spend sa atong pagkatug, sa atong pagkaon, sa atong pagtrabaho, pag-eskwela, pagtuon, pagduwa sa unsa tingaling paugnat sa kusog, o kaha sa musika, o sa atong pagpakiguban baka sa atong mga higala, o sa atong pamilya. So, doon na lang katingali limitado nga panahon sa inyong free hours nga ipahinungod o idupot mo sa adlaw-adlaw nga pagtuon og doktrina. Di ba? Well, imo ang pagdesider. Imo ang pag-decide kung unsa gyud labing mahinungdanon sa tanan mong mga kalihukan. In other words, it's your volition maoy og at stake diha. It's a matter of choice. Narag yun na kanimo. Apan, ingon nga magtutuo nga positibo ngadto sa pagtubo espiritualmente, giawhag o kagisugyot diha kanimo nga ikaw mopili kag usa ka pastor matutudlo nga makahatag og best possible instruction alang sa imong pagtubo espiritual. In Ephesians chapter 5 verse 17 kini nakanayon sa Visayan. Busa ayaw kamo pagpakabuang, paningkamuti hinuon, nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ang Grigo nga pulong sa unwise, dili manggialamon, moong pulong afron,
A-P-H-R-O-N, Afron. O kini nakahulugan og to be without reason, to lack spiritual common sense. Ug usab, ang Grigong pulong sa understand, pagsabot, mo ang pulong suimi, S-U-I-E-M-I. O kini nakahulugan og to bring together all of the pieces of a puzzle. So, ang pagpahimutang sa mga pisa, putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon, putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon accurately together, kini usa ka manungdanong responsibilidad sa matag magtotoo for every believer. Matag mapupo kining o atong mapupo kining mga pisaha, the pieces, pinagi sa atong pagtuon sa doktrina, anto silang mapurmag, mahiusa, matapo sa dihang ato kining gamiton ngadto sa atong kinabuhi. Kinahanglan tas pagsabot kung unsa gyud ang gikinahanglan sa Dios nga angay tang tumanon ug dayon ato kanang unsa tumanon gyud nato. Ug karon nga nakaplagan mo na ang tukma mong pastor, hopefully nga imo nang nakaplagan ang right pastor nimo, imo na karong responsibilidad ang pagpamati kaniya o ang imong pagsuwat sa imong notes diha, pagkopya sa iyang mga punto nga itudlo, o giawhag ka na sa pagkaaktibo nga tinunan, active learner. Kay ibaw kada kong insulto nga to sa Dios kun mulingkod ka lang dito sa likod o mutagpilaw. Adto lingkod sa front, sa unahan, aron ka makadungo og maayo ug way makabalda kanimo. Paminaw maayo. Learn paning kamuti nga ikaw makakaton. Ato kining ipadayon ugma sa sunod nga higayon. Kay daghan pa kitag tukbilon nga mga punto dinhi nga sarang nato magamit sa atong kinabuhing Kristohanon. Magaampo kita. Nagapasalamat kami kanimo, O Diyos, niining higayon nga imong gahin alang kanamo sa tuon sa imong balaang pulong. Nagapasalamat kami kanimo, O Diyos, sa dugang pang mga pagtulunan nga among napupo nining adlaw. Hinaot nga kini pinagis puno kanamo sa Espiritu Santo, pagtudlo sa iyang kamatuoran, pag-function diri kanamo nga kini mahimo nga panalangin sa among kinabuhi. Kay ang tumong ug tuyo lamang nini mao ang paghimaya kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Dada kami pagbalik nining dapita sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.